This podcast is brought to you by TakTak Computer Vendor, ADB Driving School, O Foodie, Sheen Aesthetics, Dirtbag, Brainlinks Career and Learning Center, Uy Masoy Fighter Wine, Rhapsody Cactus Juice, Mustang Alchemix, D3 Lia Aggregates, Highlight Water Care, and Mount Millionaire Impasog ong Bukidnon. Yo, what's up? Merry Christmas. Ito ko ato mga ulo. Magampo kita. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you in a party or dinner for two. COVID pa ron. Anywhere would do. Celebrating the Yuletide season always lights up our lives. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Looking through some old. So moto, grabe yung pangitabo so grabe pag-ana grabe halagi. So moto lagi moto. So thank you. Is rushing up. Kabalo ko, dili Wednesday karon. Kuan pa karon, Webes. Ha? Sparkling lights all over town. Si Dudong Guapa, iyon na imong kuan, imong camera day. Ano mo siya, start na nimo. Iyon na lang camera. Christmas tree, a Naka-evening gown noon, naka-evening gown. Nakakuha pa ako, sitawag ani ka na Pilipiniana. Ay! Primero mangayo sa migpasaylo. Okay? Una, sorry. Medyo kabulo ka sa tinulanay lang. Medyo, tungod lagi kay early mo ko gamata. Siyempre, nag-justification na rin ko, no? So, pag ngayay ni by 4 a.m. gamatan ako. So, moto. So, yaning orasa, duka na rin ko. Tapos lately, supposed to be kagahapon, mo nang wala mi naka-live kay, nakalimot ko, taborag na ako'y katong 3 days lagi nga pamugas. Pamugas nga koan, kanang digital workshop, kay di man mo gahatag og stars. So, giprayo sa natutong natay pamugas. May manis Dudong Guapa kay dagan magani siya racket das buton kuano magay ang Dutch ani so okay ra. Pila lagi pag-standby sa mga waiting shed ug mga labay dito. Kumusta? Pero ang unang sadan pod last week wala man pod kay kani siya wa po ni siya nakakuan wa po naka-live. So mo nang ganina ako giuna sa nako ang Zoom ay ang live ha. Pag makasulod sa Zoom, okay. So, ayan na mag-live. Anyway, sa tanong mga naminaw karon kung namo sa live, hello, kasagara, pag uman sa among show, pag uman sa live, mga pila ka oras, i-delete din namo kay amo man siyang gina-upload yun sa Spotify. Wala lang, amo na para at least paiba lang kay namo giuban ginapaminaw ni kay labi na rated SPG ra ba ni? No? Okay. Rated SPG. Atong pang-istorya, Andre. Supposed to be, kanita na nga letter, last week, is nakita na si Mami J. Na-ready po na to siya, na po siya sa Iligan. Gwapo na to. Siya Iligan, ikaw butuan, ako sa Cagayan de Oro. Pero ang, Gortams naghihapon ng ayen, so... Isyuklas na ayos. Isyo ka dyan, isyuklas asyukom. Igabayan na ang syulon pa, isyolit na, galing kahit isyulon.
Daga na reklamong kuan bagor times wala na. Ay, sorry kayo day kay kanana. Julabad na ang olo sa Sokombar. May ana nga mga cheka. Okay ra gyud na mga panggor times, okay? Paano data sa mga age ni Mami Jeng? Alas 4 pa sa hapon natulog. Tama na. Before ta magsugod, SPG muna tayo. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Pang-romansa ang music. Ang atong background music, bitaw ka ng pagsulod mo sa kanang ispa ba? Kanang bitong papiliun pa ka sa hilot, ipasa mong gusto. Diba? Uy, nagilalo ni mo eh. Basta yung ani nagali ang tingog sa gugmang giyahak. O, kabalo na mo, ha? Okay. Tapos, kabalo ka, bisag unsa ka bright ang babae, no? Nga, matingal lagi ko, ana. Bisag unsa ka bright sa babae, pagdalo na to sa motel, mabugok. Mga din, Ano man? pagsulod, unsa man ni? Magunsa man ta diri. Pero yung pagsulod bitaw, alam pagsulod nila, pag-abisador, di sa amin ba na, di ba? Di lang, mga pilang ilang tuwa sa amin na pagsulod, wala pa magkita ka ko lang na. Mga na kung babae, wala, nalagi sa amin, tapos pagkuhan kayo, pagtala sa channel sa mga remote, memorize lagi lang channel. Mo na ang gingon. Muna ang gingon pa. Sumangil primero, pa, kunwari wa kabalo. Tamo yun uy, channel 24 kay kuan foreign na sa 24 na Pinoy na ang sa kuan. Mao ka. Tapos pagbuhin ka nga, kuhan, 27 daw, kay 27, kasi dili 27 kay 27 rin kay kuhan man arirang, dito kasabot, hala. Wow. Primero kay pero kabalo ka. Kabalo mo before na to na proceed ning kay again kung first time ninyo din ay mayang gabi o first time ninyo nakapaminaw karon sa podcast namo mayang gabi. So siyempre kami po ang mga amo ning panindigan ng among pagka-X-Pac Boys. So mga the untold stories diri na namo iyagyag unsa mga tips ug uban pa dili ni basta-basta ni among mga kuan ani ha. Mga mahatag nga advice ninyo ha. Now, speaking of X-Pac Boys experience, kamo ka sa sobrang ka X-Pac Boys na to sa unang panahon, Brad. Nakulbaan ko kay pag magsakay kasi mong asawa na, moingon mga karon nga or sa imong main, sa imong main line o sideline. So pag ubang sa imong main line, usay makalimot ka ba nga, basta po mo-adlib kang, oy kana, nindot din sa Queensland, pag makalimot din ka mo na ba, nadala ba na ako sa Queensland niya akong mainline? Basi minsan, ay, sana, di anak ka, sumuna kung ikaw ang tinuod nga pakboy. So kung asa ni mo gipandala na imong sideline, dal apod imong mainline. Dal agyod kay para safety ka. Pag mo nga, City Lads, siyempre, di kanuno itong City Lads. Oh, lagi katong ko. Oh, di. Safety kay kada. Katumanda ang gripo kadlaw. City Lads ba katumanda ang gripo kadlaw? Katong mo, kamulo kag kiyong mo change of channel. Tingala ka, showtime man. Tingala ka, ano naman si Big Soto pag niyo mo, hala na bulaga. Pero kapait pag unasahay sa kaning obanan nimo si sideline og si main. Oy may gawi nga pala may gabi is yung tanan no. Dodong gwapa nga pala. So, anak raon lang ubanan nimo si main og si sideline. Pag abot mo sa kwarto, ang room boy mo smile. Kasi Oy, nabi ikaw ba na sa una diyan ang bulabog. Giingnan niya yung main line nga. Kabalo ka, bisag minyo na ta. Analo ka, na minyo naman. Bisag minyo na ta. Tanto kayo puntang mga motel, ha? Di ganahan kayo. Ganahan kayo ang main line. Wana. So, kayo pagsulod ni Ana magang room. Oy, sir, mo gyapon nga room, sir. Dito na nga bulabog ang tanan. Oh. Katingala silang katong kalendaryo. Saan ni kalendaryo nga? Di magini mo ni ilabay ning 2000 nga. 2007 naman ta karon. Bayot ang sa likod kay discount card man dito naman day bar kualin sa likod. may QR code. May QR code sa likod.
Wala Pero buka. pagtiwala ka pag human mo din sa mga sulod na mga motel, kaya dapat kapang yun yung bulo sa daan nga, wala mo madala nga resibo, shampoo, sabon, na pwedeng nga may ayaw ipamulsa ka ng mga sticker, mga flyer, kaya usahay mabutang sa bag, usahay mabutang sa box, madala sa imong kauban, mabilin sa passenger seat, you know. Baka po ilang ingon. Ako nila yung mga tayo chismis nila. Mga chitita po nila. Ay nangitag cellphone. Asa mo yung pangitag cellphone sa kotse? Sa taxi na bili na wala man asa man to ha. So, i-miss call sa pag miss call na rin sa front desk. Sir, nabili man rin gabi. Pero sa mag-anlib pag ito sa una na kay gusto kasabaan nga rumboy, dili ka kasaba sa rumboy on air o sa establishment because wala mo na si main dito. So saan mo pag-away dito? Kaya saan mo rumboy sa kwan? Di ay. Sa kanyang lunch dito sa kwan nga magtanaw naman yung customer pag musulod. Nga, dapat dili man na eye-to-eye contact bayot. Di ba? So, di ba kasaba rin, yes talaga ito. Pasaylo na lang to siya. Sinagutan to. Tamo na, o ba nang gini mo si mainline, kayo sa'yo mo chika-chika ba? Preto sa kwan, di ba? Sa Queens lang kayo, di ba naisamin sa taas, di ba naitubo? Oo, kagalang. Si sa amin, nabali. Hala, ting, ding, ding, ding. Bula-bula. Basi may ka ba kabante ka sa kwan, sa katong di Morvi, nga pagsulod di mo mura balapas imong tiil, kaya may kaya lang room, tapos may sila nga, kanang 250 tapos wala di vacant sa 250 kay puro 300 ang vacant. Which ang man tanan nalulog di movie. Okay, patay na ko. Namatay na ako. Patay din siya katuloy. Muna ang yun. Nga kanyo, may kamong yung mo, ang inyong mga, kung asan nyo ginadala inyong mga sideline, dalagin ninyong mga mainline ninyo para safety rin yung mga adlib diya sa... Oy, teka muna, hello Deco, shout out sa taning mga before taning reaction. Kasi syempre, every episode na po may reaction. Cristel John, hello dia, Marvin Mavs Angelo, Ropova, Donny Baal, Tonix Diamond Duresa, MMJJ Del Rosario, Mike Edloy, Ma'am Joy Martinez, grabe ni si Ma'am Joy lagi ba yung mga bunta. Hi Ma'am Joy, Udto, Merry Christmas. Taga-US ni Brad Taro nga pag-greet taga-US ni. May na lang. Hi ma'am, just wanna say good morning or good evening, whatever the time there. Just wanna tell you that stay safe, have a long life, like 200 years from now, and advance Merry Christmas, and I love you and your family. Stay safe, God bless. And Jesus protect you always. Tapos basta OFW, tarungon po nato kay kabalo na ka sa balikbayan box. Mudawat naman tag lotion, sabon. Okay. May toothpaste para lotion. O na, tingnan mo na before sa atong letter nga atong isgutan karon. Ito muna, reaction muna sa mga ex-pack boys aning atong picture. Supposed to be, nabahaw naman ay last week. O lagi, last week man tanan ni siya. Hot man kayo ni, hot issue man kayo ni ron. Yeah. Di Ano ni, salida mo ni Beauty and the Beast. Pero siya, kanta ni. Ha? Beauty and Madness. Dagan kayo na-react anyway. I mean, di ko ka... Let's be honest. Dagan nag-react ani because... Of course. Siyempre, dili tsuraan ng laki. Mm-mm. Tapos ang babae, chika bums kayo. Takabo na tas. Ayun, 17 years old. 17 eh? Mo ba? 17, yes. Putang galak. Bantog Pink. Agay, tabalahibo ani di pa kay bushi. Ay, kabantay ka lang diri, bago ni mo nga kanang mag-high school ka nga bangas ni mo diri mo tubo sa itong upper lip. Ingana. Pura pag ipotosog sa cellophane ng of-away sa chaliv. Kay, paano nga, sealed with a kiss. Kabalo ka. Dili man sa panaway, no? Pero siyempre,
ingani mo mga idara, ako nagatuog yun ko, pag ingani mga idara, looks really matter. Di na tayo magplastikan ba? Ba't wala ka sa mga early, mga 17, 18, 19, mga early, sa ba, mga early 20s, magmatter yun ng it's either itsura or kung kinsa ka. Mga 21 paubos or 22 paubos. yan Kaya naman. mga part. So, siyempre, prego sa tong kaniya kong dagway, sa third anay lang, kung di lang ni mong DJ, wa man ni puregaba man ni ba? Parehan na. Ako sa Kana si Boy Negro. Itong mga amigo nga kulba, kaya na pag magsadsad na, ay, pagtongtong ana sa stage na. Mura, Wala na. Piolo Pascual na. taxi ko na. Taxi ko na. Saksi ka na, di ba? Group ako kauban sa motormig, si Lito ga taxi ang mga babae, sila Lala, Maricar, so motormig boy, kasunod. Si Boy Negro ako kauban. Pagsaka sa stage, pagkita na ko sa Boy Negro, James Reid na ko makita. Yan ako kayo na. Nausap din, James. Wala. Ako sa Bundagway. Muto pag-iin ako, ano ko, aman si Boy, social ang dito nga. Bakit gabi, James Reid, Tagalog Visayas, James Reid. Namin sa kuwan. Kami may type na ginag ni Boy, muna lahi yun pag DJ na usab lang. lahi. Kami, ako yung istorya ni Ramos po. This is Ramos, right? Oo. And ang babae is si, Grace, but I forgot the name. Nakalimot ko sa pangalan eh. Bando nga issue ni sila, it's because Ramos is pangit. Oh, ana. Kadi lagi tsuraan. Yeah. Mara lang point. Then, karon if gwapo ni si Ramos, wala siguro tayo makita ng issue. Gwapo si Ramos. Wala. Kung na James Reid ba ni, dili na issue. Wala. Ang inyo lang diri, ang problema ko di, ang tinod ana, nasakitan lang yung maayo kay mas gwapo mo ni Wamos, bala siya? Ramos, yes. Mas gwapo mo ni Wamos, pero wa mo yung anak ka gwapa nga uyab. Mo man na diyan, nasuya lang man mo. Mo man ay klaro, tapos mo yun din mo, sas, kung di lang lagi nasa kwarta lagi, asa man na ba? Oh, di, ana man na. Kanya-kanya man ang diskarte sa lalaki, ang saon niya nga, mahalin, para ba sa bingwit ba, lain-lain manaog, lahi manaog kanang, si tawag kanang bait ba? Paon. Oh, lahi man nagpaon. Siyempre, kung gwapo, siyempre, advantage lugar kay ang paon, di na kailangan ng paon, mo tukob na diretso ang isda. Siyempre, kung ikaw medyo apiki ka, parehara po na sa kung medyo idaran ka, muna uban, maglagot og, kapoy yun, mumanang ipato siya ng tiguan, kaya naman si iPhone. Suko kay kadya, magbuday ka nga. Kabalo man siya nga medyo idaran na siya, kabalo man siya nga medyo di na siya batanon, di, sa pormahay, alanganin. So, ang iyang gigamit nga paon, iPhone. Sala ba niya nga na nitoka siya sa iPhone? O, di, suko kay kadya, kay iPhone. Parehara ni kang Wamos. Medyo sikat na, ilado na sa mga TikTok, pusa, diretso. Tapos, kulba pag gini-issue ni Wamos, kaya naman din siya ilain pang permiro pang kalibin, no? Tapos siya, pero mga bayo-bayo. Oh, bayo-bayo, pag-abot sa gwapa. Anak. Sa bagay, kung kita po'y ginikanan ning bayhana, apiting laguta, ginato siguro. But actually, I saw sa Tulfo, before daw ko nung nagkuhan na sila, is gipananghid di Wamos sa ababay. Ug ababay na nang hinpod nga, dito sa kulang Wamos. Dili, daw. Karon, nakapuso mo Jessica Soho silang duha, ni-reach out ang papa. Niingon daw ko nga, supportaan na talaga kanang anak na babae. Ala daw nag-RT si mama. Nga uli na diri, ala daw nag-ana si mama nga. In the first place, isugot daw ko no. Tapos karon, kani si babae, isa pong reason nga di na siya maulit, ni uba na siya Wamos, kay gina-rape siya sa iyang stepdad, which is uyab sa iyang mama. Kana mo ako na donggan law nga gilabtan. Kana daw na check yes. Dahil na rin ng gawas lagi dayon. So like I said, sa ako pang giingon ninyo, kitang mga itsuraan, hilom na lang ta, ha? Nalubat akong gimbal, ha? Sige, go. Si Paday lang dahil. So, muna akong gichika ninyo. Padayon, ihilom lang ta. Sagdi na lang na nga ilan ng kalipay. Basta agin ako, ang nag-react ragid ani, di nila madawat nga mas gwapo sila ni Wamos. Pero wala sila yung ani ka-chicks kaayo nga uyab. Mo man ni klaro nga istorya. Sa kung ano pa guys,
Ako sad ba? Ngano sad di kita ton muriya kay ta basta pangit o gwapa. Unsay gusto niyo basta pangit kay kailangan pangit mo ng uyab ana? Ang gusto mo Goday is kung pangit, dapat pangit. Pangit sa. Period. Unsa na itsura? Sa naman niya. Wala na. So dapat ang gwapo para sa gwapa. Ang problema kay mga gwapo ko ang gusto gwapo mangyapon. Suminta na yung show. Sa lugar kung pangit kailangan dito gyud sa pangit rapod dapat ka level niya. Di na lang Ang tanga kami malipay. mga tao manggod, kipag tanong nga pangit pa ko diri, wa pa ko kwarta diri, di pa ko sikat diri, di na dagway lamok ning animal limpiste, nakasakyanan sikat nga, wala mo ito gibuhat nga, ato na sa, I think, wa must join Pinoy Idol Philippines, Oh, Brianna, tama. additional discount, yes. Kato lang yung gibuhat din, isa po ka factor sa, no, nga makakuan po na positive po sa ato lugar mga pangit. Iswamos is very funny. Parehas sa ato ako funny. Ayan. Kaya medyo daghan kung maka-idol sa ato nga medyo gwapa-gwapa nga dito to expect. Tugod sa ito ka-funny po. Pero, mapo ta from the inside. Ang sense of humor, dito sila nangayabot. Dito ra. Dito sila na. So, tumbling. please lang, move on na mo. Ha? Dalawatan yung kamatuoran nga malipayon na sila, ana. Ha? Pero isa lang gina ko story sa inyo guys, no? Gibuhat, gihatagan tag sa kinabuhi. Para atong problemahon ng atong own life. Di ang life sa uban, sa pasang dila sila. Mao na. Ay, nako, Diyos ko, Lord. O, ito na itong letter for tonight. Muta to na si Mami J, pero wa naman siya ka-reply kanina. Busy na siguro. Ito na itong letter for today. Siyempre ako sang gipang again mga kanang mga mentions yung mga names ako na lang gipang tabunan. Morning mga gi-PM nato na dawatan karon. Yo! Lapi na pa. Yo! Hello mga ex-pack boys. Ako si Angelo, lalaki. 2017, nagbulag mi sa akong girlfriend. Nasakitan kayo ko, naigugma kayo ko niya, pero gilangkat sa akong amigo. Ano? Pero gilangkat sa amigo ang iyang ayab. Lansang? Gilangkat. Grabe. Giilog. Giilog. Tungod ato, nagbisyo ko. Taglabi ang pagbarkada. Niabot sa punto nga nakasabay mi ko sa kabayot. Atong itago sa pangalang Madonna. Grabe siyang pangalan. Mara mag nag-imagine kung kanang Gortams kayo nga bayot Madonna. Mara mag kanang kalaan nga bayot sa parlor nga ga-pedicure. Kala mo Madonna ka lang, ikaw ang pinakatigula sa parlor pero dili ikaw ang tag-iya. Kala ba kaya ang pinakatigula ang mata ba? Kaya ikaw pinakadugay sa parlor sa imong gibangutana nga ala-ala. Pero dili ikaw ang owner kanang dugay ka sa parlor mag-apil pa kag masa, finishing sa mga dingding, kanto na to ng parlor. Wala Madonna ang pangalan. Karaan sinaligan ang kabayot, sinaligan. Right hand or left hand, right hand or left hand ba yun? Nagsugod sa text-text hanton nga nag-uyab mi. Huy! Grabe ang pagigugma kanako. Tanan ginahatag. Sa akong birthday, gitagaan kong motor. Wow! Dili Jimmy ang pangalan. Sada? Dili Jimmy. Dili. Ingon lagi ko sa iya nga dai mo ning problema di siya katawa. Hala, familiar. Tagaan. Dili ba siya napalit sa motor tapos di siya makaangka? Gitagaan kong motor. Dawat siya sa akong pamilya. Ug iya kong gipa-eskwela. Ala, familiar yun. Sa Bulwa ba nila po before dito sa Koal, dito sa ABS? Hoy! Abay! Sorry. Nakagraduar ko. Uy, grabe. Oh, Karon nga nakatrabaho ko, nakauyab kog babay.
lahi ra gyud ang babae. Na in love kaayo ko. So muna na yung pangutanan niya ron. Unsaon ko man pagsibat sa bayot nga makonsensya man ko? Buutan ba ya ang bayot? Dili pod ba ni tag-iya sa Mang Alex Artistic Salon ni? Di kan si Mang Alex ni? Buutan ba ang bayot? Dako naggasto pero bisan unsaon sa babae mangyud ko na in love. Unsaon nga di masakitan si Madonna. Salamat. Itago lang ko sa pangalan Rodman. Dili si Kuan, si palto niya. Ay, Angelo. Angelo. Alam mo, ato lang ni Kuan, mo to nga gi-invite na ako actually si Mami J nga usa sa ating guest. Kaya lang sige ka move sa tong schedule mo to nga medyo wala sa ka-reply ganina. Kita man ako sa coding. Ato lang po ni assume nga di lang ni sa bayot ibutan na tong lalaki ni nga nakabayo po do ka ng medyo idaran, no? Pwede di ba mamaura pa na sila? Or you've modes. Kadyo lang, day nakikailang nga you've modes, day. Nakikailang nga you've modes nga na in love. Pareha ba sila sa bayot pod? Ingana po sila. Ang you've modes. Yes. Something like, kada bitong, they're gonna do everything just to feel you nga ingon ana sila because they know nga ilang competition is, kung you've modes, ilang competition is lalaki. Kung yuya sila, yung competition is babae. That's why nga ang yuya o ang you've modes is maningkamot yun nga may love sa ilang isa ka person, ilang isupport, ilang love, ilang i-care, performance to the highest level because they know. Okay. They know nga ang ilang love is di nila pareha sa ilang naman iba nga you've modes, yuya. Naman iba nga you've modes straight, then yuya straight. I'm sure basig straight ni. At malamang straight ni si Angelo kay kanemember ko ni Mami J. Si Mami J, di gyud siya believer nga ang straight guy ma-in love gyud sa awards na yun. Mo man ipiminti ba? Patay gyud siya. So or pareha pa na ang mga tomboy, you've modes mo gyapon ing ana gyud sila mga girlfriend kanang hatag-hatag, possessive nga may ana gyapon. That's why nga pag magselos pud ni si Yuya or magselos si You've modes, murag dili sila pareha pagkaselos sa ato ang lalaki o mga babae because there's something in them nga mura bitaw nakakuan lagi silang self daan nga You've modes na show cons pero tan-awa lagi mo lagi niya akong giingon nagdaan na silang mind ba murag nga ana bitaw not all pero most of my kailang nga You've modes o Yuya bells is pag may nang balabog-bulabog na ano sila nga daan palagi yung kuba sa una rin po doon piste pang mga yawa ako ana kay bugay na nila ibalik-balik sa may nga lagi na ma-happen so ano lang and naapoy mga You've modes o Yuya nga in the first part pa lang sa relationship they know kabalo na sila especially pag straight ilang gilab no kabalo sila ang uban nga time will come nga this person will leave me and replace me with someone else na para gid saya kana lang ang naka-differentiate anong difference anang Yuya o You've modes na ready o Yuya o You've modes na edge ready so morning karon so ang iyaha is lalimang ka dako na punigyag agi ba gipay-eskwela pa malamang tani sa balay tapos ipailan na sa parents tapos karon ana daw bi kay kana bitang unsaon pag kanang lisod ka na no muna nang may tawo mga unsaon pag exit sa usa ka relasyon nga kabalo ka nga dili gyud ikaw ang mas may mga tong nakasala di at least diretso ba naka-exit ba ingana walay sala ang Yuya na in love lang yung tapos dako na kay damage unsaon nimo pag storya nga dili sakit kay I'm sure ginuko ang bayot day basi unyag tadtarong ka day mong kag sisig day dili man kanang kuan man daw kanang sitaw ani kanang okay ra sa Yuya pero pag uli din mo yung balay day ka
Gunush na. Sulong na lang nabili ba yung tibok sa division. Pero ano na niyo? On kuan nga part. If nag-chika lang si Angelo, masyado mo ito may istorya sa Angelo, no? Oo, tama. If nag-chika ni Angelo, first hand, nga, oy, kami ato relation ba, sa may nga salamat ha kay naagyo ka pang panahon nga gibulagan gyud ko ni kuan ba sa kung gikuha sa kung friend akong uya ba na then you were there as a friend yun. Siyempre naaka ko na ngayo ani mga butang nga magihatag sa ko pero salamat nadawat ka sa akong family naguyab ba sila sa bayot no Unsa na? Unsa na? naguyab sila no Oh, naguyab sila. Naguyab din sila. so yun naguyab ta karon na i-take care ta ka pero di ko maka-promise na mag-stay ko ano ang tayong intro ni Angelo. Kibali disclaimer na siya. Mag-disclaimer na sa daan? Mag-disclaimer sa daan. Kung yung aning medyo neutral kasi pag abot ani nga point, medyo mag-listen siya atras, mag-listen siya tikang pabali because basin na sila mga chika, lagi kita kalay ka, hindi kita magbulag ba? Kaya nga, extra ka madala kasi emosyon ba? What if lang po good kung siyempre ang lalaki una po niya nga lagi mo na gini si bayot na gini ako ang gigong ta problema lagi kung straight guy ka ta pre na nakatrabaho siya pagtrabaho niya agay nakatilaw og original nga bangag naka-original nga babae di ba last na to problema trabaho mo ito so moral lesson ay na mo panarbaho. Ay, alam mo pa na po kay kasagara na gubag nila sa mo bitaw nalipay ning mga asawa nga work from home ratanan kay nangawala gyud ang mga kuan nga nang ma-inlove ta sa office mate. Dito makakasama sa mga so karon kay adto siya sa trabaho na syempre kiki ba siya he's a straight guy na here comes a woman tapos karon duga na siya naglong og woman kay naka-stay siya ni bayit lugar so tilaw balik og babae di ba agoy pag tilaw na balik og kuan dahil nagsige naman to siya kuan nagsige naman to siya kali-kali ni tilaw nag-adobo day maala adobo ka kay gimingon og adobo parang adobo sa gibkubi so karon dili siya ka-chika nga di na siya ganahan sa karikar kay pwede kadaghan ang giluto ang karikar kita na kag motor ika-eskwela na ka nihuman na ka dako kag sulod ka gabit og 4 years tapos mo chika na ka di na ka di magbisog kag tika oy tama oy ni-reply si Mami J i-try daw niya apas This podcast is brought to you by Tak Computer Vendor, ADB Driving School, O Foodie, Sheen Aesthetics, Dirtbag, Brainlinks Career and Learning Center, Uy Masoy Fighter Wine, Rhapsody Cactus Juice, Mustang Alcomix, D3 Lia Aggregates, Highlight Water Care, and Mount Millionaire Impasog ong Bukidnon. Kani mo si Mami J at least atong paminahon kung para niya na siya, bayot maginis Mami J, acceptable ba nang ingana nga kung honest, kung ikaw lalaki honest ka musulti bang na pasensya, gilabta ka pero babae mas ganan ba sila ingana nga tinud-on iseryoson diretson sila kaysa kanang masapon pa nila kaysa i-blind nila kaya napoy sulti nila okay ra daw sila nga bulagan nga nibalhin sa babae kaysa nibalhin ra pero bayot ra pod. Napoy nga na min sila nga okay ra man gyud mi ana okay ra kuan kung nakipagbulag siya kay dito na siya sa babae pero kung may bawang kay namo nga dito ra pod gyapon sa bayot ra kay mas dakog budget ay bo mura kag si Okabels nga si Okabels gipatisting kang Mami J ang si Okabels kay ang 300 kay dili pa man na net gross pa man na ang 300 diya pa kuwaon ng lafang diya pa ang kuan so monetra og mga 80 ano sa inyo sa problema pagbalik di na mo balik sa iya dito na ka Mami J kay ang 300 net naman to. Patay. Wala ito yung miscellaneous. Wala na extra. Wala hidden charges. Wala. Ang iya problema sa unang nga bayot nga si Okabels, ang 300 lagi, abi sa K,
Hinlo na to, di pa man di ay. Dala to. Dito pa man ay tanan kuhaon ng pliti. Dito pa kuhaon ng pliti. Sa plano, dito ka pliti, ang packet. Pila ang packet ka rin, nag-80. Chaser pa. Para mo perform yung gali, ang packet. Ala, mag-drive kayo. Mo na ito, nasuklibit kay Lucy na lang day. Tikad. Size raw na ito, kaswagan. Kaya bakanti man sikad. Kaya ikaw na ba isa, di Lucy yung viral. Balik. Correct. Teka muna. Day, kamo, I'm sure daghang gikailang ang mga laki nga mamayutay sa. Yes. Unsay mga linya nga winner kayo kanang way sami pagkana nga mga linya sugot perminti ang kuan. Sugot perminti. Yes. Oh. Kung lang, mayon lang, actually, na pag nung yuya o cake, sa una, atong litaw sa akong phone, I have these friends, nga, litaw ba nila booking. Ha? Booking. Booking? Yes. Uy. Booking, marang event, booking. So, booking fee, ana? Wala, booking. So, booking is, mag-uso na sa una, sad-sad. Disco, disperas, pista, di ba? So, karon malusog ang mga kiki, malusog ka ng mga Yuya Bells, karon kay, before maglulod o diskuhan ang mga kiki, kay wa may Dutch day. Gusto man mo monihar, walay intran, walay panigarilyo, di, siyempre, Yuya Bells, the rescue, no? Ang sa ako lang yung na minang Yuya Bells, ang nataling nga all, sa ako lang na-observe, sa ako na-experience. Ang disclaimer ko dali sa mga post ko maali. So mo to nga. So si Yuya magtambay sa basketballan or sa kilid sa entrance. Monis na. Money di pag money di kaning lalaki pag kainom na siyempre go-boys na ang scent bay sa Yuya bayot yung babae di yo. So sa shampoo, keratin gold, Victoria's Secret, Lambini, Ellipse Cologne, bench. So girl, yung kayang baho? Pag anak sa kikiro, dalang gingging kayo ba yun? Kurot ang isa ka gabi na, kurot isa ka bench dahil, siya dahil. Lichik na natin ha. Huwag mo rin pagkikit, so imo reba, so imo tanduway, syuba, di ka rin mukhaon si ipakaon ni Yoya o V-Fresh si Kiki. Mukhaon po ng V-Fresh si Yoya. Sa istorya din. Pumunta na magkikis si Kiki kay Guvo na ba? Magkis si Yoya. Magkis ni Yoya kay igad na opportunity kay kung ka lang. Eh, siyempre, ngayon din yung Yoya nga, yung hawiran ng atones. Uy! Pag-hawid sa ato name, should rin RC sa Atch, kaya ala, should sa dong kill sa ana. Dito na yung bayot, dito na yung coughing mo na yung pag-coughing o na yung Dutch exit. Ay, coughing! Ay! Hala ka solo! My God! Kadyan lang. Ipagawa sa taga sa screen, B. Alawin, Mother Superior, magkaimong dating sa kuan. Hello, Day! Ladies and gentlemen, Mami J! Mami J! I-date ka ba? Hindi ka give. Oh my God! Reunion! Ano ito tayo? Ata yun na be kill. Pasensya kay Day, kay sa ko panggingon supposed to be nga last week pamanta ni na mangguy usa ka DJ nga isa nga wa nakamata siguro ana. So ambot unsay naitabo ana ba. Anyway, Day, so timing ra kay Day kay among gistoryahan karon. Katawang gi-PM sa mga problem. Again, kato si pangalan niya isa to pangalan niya din si Arnold. Na. Ito, Arnold. So by Arnold, sa pangalan niya, nakalimot na lang ko. Nawala si Mami J? Gikuha na siya ni Lord. Ikaw si Suga. Si Angelo. Si Angelo to siya, si Angelo. Arnold. Angelo di ay. Wala si Mami J, ba siya sa Suga? Nawala. Mami J, wag kang sasama. Mami J, please, maawa ka. Dugin na mi. So, from Butuan, Iligan,
O kagendi oro na anara otro lang ni sulod sa balik day. Tao siya na lang kaya. Dugi-dugi na may nakita namin. Karon kay nagkuha naman siya nag-cake naman siya karon. Lagi yung So nagpa-cupcakes. O ano yun nawa? asa mga Asa yun nabikil? Asa nabikil nga nung nawa? Lara. Ay, Kasi problema, gusto na siya mo hawa sa iyahan. si Kwan, again, si Angelo ni, nga na in love, na depress. Ay. Pag-depress niya, nagbarkada, namayot. Tapos ang pangalan pag kay Madonna. Uy! Emsa. Tayon. Tapos nagsugo sa text, nagsugo man sa char. Ano, ginaday? Char. Ano. Dayon. Nag-uyab. Ron. Gihatag ang tanan. Amo to ni mga yuya, kay mga grabe mga Wait. kalabing person. Unsang idara man ni siya nahitabo ang pirmirong panagtagbo sa duha ka bunguton. At ako si Angelo, 2017 man niyang gigo. 2017. Wala lang siya gibutang pila edad niya. Pero siyempre, bata-bata pa siguro ni siya. Dawat na sa Alam mo pamilya. Siyang birthday, gitagag motor. Iulay ko nga Jimmy is meron ni siyang kwan. Abasing. Abos. Tapos, Asa di nga po yun sa likod sa ABS-CBN? Abasing. kalawag yun, naghatag ang motor. Kaya ko ana niya barkada mi ana. Tapos, tao na yun, dawat siya sa akong pamilya o iya kong gipa-eskwela. Hala, pamilya, yung kaayo, uy. Oo. Matug sa ko day. Ay, ta problema day, pag-graduate niya, so nakatrabaho na. Di ba? So ang yuya pa mo yung nag-prepare sa mga pagkaon, tarong gini mo mga uniform ana. Bayot. Yes. Dito sa trabahoan day na may tinood nga babae day, na may tinood nga bangag day. Ang tinuog nga tatak og sa diyang nauyab niya ang office mate. So mo niya pangutana. Di ko kabaluan. Unsaong ko man ni pagsibat sa bayot nga makonsensya man ko. Buutan baya ang bayot. Dako na gasto pero bisan unsaon sa babae mangyug ko na in love. Unsaon nga di masakitan si Madonna. Kaya yung giingon nga di masakitan imposible man gud na mahitabo. Mao na day, mo na akong pasabot, no. Mo nang gigess kita ka. Okay, Dala ko go. yato ang gadget kay akong cake na luto na. Gadget lang gyud. Go die. Ay, Di ba yun mo ta? Chef na ba na siya karon? Pastry chef na siya na karon. dahil may senior high dito na dito. Lanalagi may nakita nga senior high nga naka-brief pro nagbaklay-baklay. Patras pa yun. Kani si Mami G, labaw po ni grabe experience ng mga sadsan. Mao gani. So, sige, pinaka-perfect nga atong pangutanan natin nga issue. Patingala ka, nawala siya. Pagbalik niya kay basa yung tuhod. Ganong tuhod rin basa? Day, ano sa tanan ko ang day? Ganong basa, nakakaki pants. Tingnan ka ba? Uy, anong basa yung tuhod? Uy. The best mo, pero tuhod naman, limpyo ka mga kamo. Kung saan yung best mo sa luhod? Napatoy, nakaputi siya tanan. Tapos sumangil siya dito. Ni action og bit dito sa kuan. Na may murag ka ng nabiling nga balay dito sa unahan. Wasa ka balo ka bagong sunog dito day. So murag medyo na uling. Tingala may pagawas na nagka-uling-uling yung nagguay. Day naman sa day kabayot. Sa man di ay. Ano, pa-blind-blind ba? Ano nagka-uling-uling man ka? Hala, nagka-uling-uling. Ito na siya. Dula na siyang apoy. Pinaka words yung naitabo. Pandamay ni kalakihan. O sala, choppy na mong signal day. Na-choppy na mong signal. Ayan, pilit na ka. So anyway, so si Mami J sa sakto ni siya nga kuan, sakto ni nga atong i-guess, sakto ni siya nga atong macheka. Kay kanigyod tama to yung mo to pangutana unsay buhaton padi kay masakitan.
Tatama yung giingon, imposible nga di masakitan no. Ginoo ko naghatan na kag motor, nagipa-eskwela pa ka. Tapos kung manong eskwela, nitipas dayong ka, di ba? Naluto na dahi? Ako nang gihaon. Okay. O karon. So, Kanang giingon niya nga di masakitan, imposible na siya. okay. Kay nag-invest na biyang yachts. Namunang nangutana ko ganina kung pila yung edad atong first sila nag-tsurbahan ek-rubo ka. Importante man ang edad. Kay sama pa ni Tulpo. Kumabot ang time nga kung syempre masakitan lang bayot, magsinodya and everything. Ato magumbasihan edad. Kay kung niabot na siya sa of age, kay whether you like it or not, sa pag-ingon pa lang niya karon unsaon niya pag-iskapo. Meaning to say, in the beginning, from the start, gyud sa iyang pagkuan, wala gyud siya pagbati. Imposible. So, kay miingon man siya iskapo, meaning to say, naalang siya sa bayot tungod kay na siya kinahanglan. Karon, kanang iyang pag-ingon karon nga maluoy siya, it's not ingon nga naluoy. Kaya kung naluoy pa ka sa bayot, you would not have done that in the first place. Kana karon ang iyahang nakaingon siya naluoy siya, guilt feelings na niya. Tingnan mo na, Mami J, tingnan mo na. Question, kanang, Yes. mo ba na risgo kung straight guy? Yes. Dapat manggod ang O diferensya kung ang imo na partner is mura siya bay siya. lahi manggod ang bay. At least ang bay na kay ma-expect, nagyo kay ma-expect nga at least there is a possibility, there is a great probability. Dakong chance, Ihatag na to, ibutang na to probability, mas dako ang probability sa bay o sa bayot nga at least na feelings yung bay. Kasi ano siya bay siya meaning to say, mupatol gyapon siya lucky. And whether you like it or not, ang bayot bisa kung sa kalata, nagyapon notch lucky gyapon. Whereas kung straight ka, the moment nga gitouch sa bayot ang straight, the moment nga gilubi-lubi sa straight ang bayot, kung pagtuon mo ang straight naghuna-huna ka sa bayot, no. Babayi iyang ginahuna. How do So, I- asa ang kamatuuran anang patahuna. So dili lugar. So ang panguna na dili day bayot si Ivana Alawi ang gi-imagine ana. Yes, correct. Correct. So, Surigid kaayo. Kamo na kamatuuran. Kay wala gi straight kanang straight nga straight gyud. Wala gi straight nga kiki nga ingon nga imagine na kung bayot kabalo mga nga bayot na day. Kung bagduko ana day tulbong day pareha mo duha flag ceremony. So tama nito gingon nimo Dodong Guaps nga pilang lapad day maglapad sa ino sa kang lapad day para performance. 65 So, mo na nangutan ako sa edad kay kung maabot sa mga panahon nga kung asa magtagbo ta sa barangay, atong masuta kung naangayan ba kasuhan o dili. Uy, lagi ana day magkinasuway gyapon. Yes, kay kung moingon ang bayot ka, nasakitan ang bayad, iulit tanan akong gighatag sa imo, bayari ko. Unsa may laban sa laki karon? Day usay masakit day. Kanang mosulti sa tinuod or wagi siya nagsulti, nagulat lang siya nga masapnan siya. O Pareho. Disemra. Oh, yes. Musulti ka sa tinuod, sama ra ka sa gisumbag-sumbag, tamparos-tamparos, diya dayon. Kanang gibiyaan ka, you will be left with emptiness. Magsihi ka gunahunaan to babuang ka kung bayot kang buang-buang. Nabayot kang pareha sa ako, nga kabalo ko, straight akong junaning. Wadi ko ka-imagine nga samtang gilubi-lubi ko ang taman-taman. Gunahuna ko nga ako yung gilubi-dili. Kibaw, di ko nga lain yung imagination. Ang ako lang ana, nga ganan ko sa ideya nga, giyansakan-sakan ko sa iyang 45. Maura jud. Pero magunahuna ko nga, sure dyan, sure ko, sure na sure ko, suya milk. Sure, uy! Dungo, yut, pariyara mo tulbong bayut pa. So para sa imo December na. So kung muingon sa imo nga pasaylo ako na in love ko sa babae or No. nasapon ako It's like this. It's in the way nga unsaon niya pag storya sa yachts. Tama sa kong giingon man gud atong una. Kan kana man gong do not kill fire or fight fire with fire. Sayop na. Di ba manguyab kag babae may hindi ka dag I love you. Uyab na ta. May hindi ka ana. Namagin na mga pasikalye. Ang babayi, bayot na po nagkalag. Siyempre,
sama sa kong giingon, ang sex gikan gyud na sa gawas, dili pag nyo dito diretso dili baya. Nagitay mga pasikalye. So depende sa lalaki karon unsaon niya pagpasikalye. Now, kung mapildi siya siyang guilt mo nang di na siya kabalon sa iyang buhaton, kay kabalo man gud siya nakasala gid siya. Kay kabalo siya nga sa sugod pa daan sala na yang gibuhat. But naaman siya kinahanglan so iyang gipadayon. Karon kay naabtan naman siya sa kamatuoran, dili na siya kabalo unsaon pag-eskapo. That's the explanation. Now, ang pagstorya, ang pag-end sa mga anak nga solusyon. Ang number one gyud is, ang number one niya buhaton sa lalaki, ipatataw sa yuya, tagaan niya og bili. Let the conversation be about the youth, not about the relationship per se, but he should open it about the youth. Like, you know what? I really appreciate what you have done to me. I thank you so much for etc. etc. You're really one of a kind. You're a friend, really etc. etc. Siyempre ganahan ang youth. Ganahan ang youth. But and I would really be happy to be with you forever. But we have to accept some realities. Yung mga ganyan, dili kay lalaki mahuko na kinahanglan gyud ko nang ko naibugan babae ba. Sakit kay na youth. Sakit youth. So, dapat siya kung ano kaya, Mami J, dapat siya ka ng mga Diplomasy. intro. Oo, dapat siya intro. Para medyo, kung babas magbanggaling, miranay po ang gamay. Ging, ang helicopter ay mo take off vertical o vertical mo tugpa. Ang airplano dahil inanay dahil airplano siya dapat. Okay. Yes. Airplano siya dapat. Dapat tanawon niya nga na-align na ba siya sa runway. Dapat iyang tanawon kung sakto na ba ang hangin nga dapat sakto sa light of the left. Dapat nga nakakusgon hantod nga ang iyang pag-touchdown hamis. Ang pangutana din, Mami J, ikaw ba gingana ba kasi mong mga straight guy nga mga naimong ex? Gihinay ba ka or gidiretso ka? Lahi manggod ko, kailan na manggod ko, I always know when the river, when the coming river is already very, strong na ang current. Kabalon ako. So, ako na mismo ang ga-open. Okay, time sa kajut lang. I am sensing something that is, I know for a fact na maybe you are already into someone else. And it's okay. Lahi man ko nga youth, kabalo di ka na ko. Ha? As in? Yes. And it's okay. I mean, Dili ka preto mga bang yuya mga peste ka, di ba ikaw? Aking puangwan! Dili ko yung ana. Sorry. Suma, 25K di atong computer gin. Abasin. Usay pinakadako ngayon mo nahatag di sa ka straight guy. Kato. As in? Computer? Yes. Pero sa tanan nimong straight guy, so at least ikaw na mismo ang niingon nga. No, that is even before that, kabalo ko. I can sense when a guy is into someone else. Pero ikaw ba, Mami J, is kapila ka na ingon na once lang ba or twice? Kadagan. Dili twice. Siguro mga 7 times. Kadagan na. Sige, ano na lang. First time. Sa mga ubang mga yuya nga nagtanaw diha. Unsay kuan kanang unsay tawag ni kanang unsay mga timailan nga imong gitanaw nimo nga murag nanay lain imong. What were the signs? That number one, dagan excuses. The excuses you want, magkita ta kan, ay dili ko kay busy ana ang dili na moabot sa mga tao. Usually man good pag kamong duha naamoy mga times together. There's regular times together. Dili na mo dumdum usahay. And then you really see each other. And then when siyempre ang yuya very physical baya ha. Ang manghangad kag churba ek murag nanay time nga dili siya. Okay. Balibad mo. Pero here it is. Musamot ang dada nga pangayo bayot. Oy. So less work, more salary. More pay. Less work, more pay. Kasagarabay mo nabantayan after mga 2 months or years na pa nga mabot og years pa. Dili, no. Dili, no. Not really years. Nga. Na-benchmark na mo rin makita sa 7 kabuok ni mga na-experience na nilabay pa ba ang 3 months? Nilabay pa ba ang 4 months? It's not even a month. It's just weeks.
Ha? Oh! Yes. Weeks lang. Not even months. Weeks lang. 1 week, 2 weeks. Aha. May lani mo, I mean, siguro sa uban dili siguro mga tanga nga baka bayot. Pero sa ako, no, it's just 1 week, 1 Dahil week. mga cum laude, oo nga ba Doctorate degree ba yun? Doctorate degree. sa maubay na lagi sa Principal. Ay, do you think mas mulabaw to og mga weeks kung kuan ka nagtutuya ana. Nate nabete amiga nga. Dili mo matter. Tutuya tapos ang ending sige lang Dili mo matter. Wala, Dili mo matter. Di na mo matter ng mga accessories, Mami G? Oo. Dili lang kanay ko kaila bayot nga nagyaw-yaw na murag gyapon babae ta pero mga nagyapon ng kamot pag kung mag-watch me aaday. Uy, wala lang ayo, may yapon. Sorry Aday. gali. Bisa pag Ano? bisa pag bugdo ka totoy anak gyapon ang ending. Ay, nga tama. murag gyapon bayot. Ang babae tinawa ha, ang ibyang naman gani, bulagan pa man gani may laing mas lami. Kana pa kang yuya? Bayot pa. So paano yan so Ako mo to akong giingon nga sit down, istoryahan og maayo, dili pakalitan, kay bisan ganing Gerger, hinahinayon man gyud na siya aron dili mo dugo. Hay. So kinahanglan yun siya hinahinayon butang ag lubricating jelly. Oy! Oy! Tao niya wa ka nakadala, kung wa ka kadala luwaan. Dili mangitag mantika day. Kato use oil for challenging. Yes. Para na effect katul-katul gamay na ibagid di. Uy, nalimaw lagi pinirito lagi. Ay kagol manihapon tarong taod-taod. Ay! Teka muna, Mami J, dagang kagimingaw sa imo ha. So, karon na pag-apoy sex life, bisag kuan, COVID. O di bahala mo yun. Bahala to, bilang ko di ko ano yun. Bahala uy, ginoo ko matay chick ka ba yun? Chuti. Wala day, 2 years na chika, ginoo ko. So, walay kuan? Walay sex life karon nga COVID? Wasa eh, syugira ra ba yun? So, Junggarili ra ba yun? Junggarili. Self-service di ang show. Self-service. Uy, ginoo ko. Bahala mo rin tawang nga matay chuban to. Ginoo ko, my God, Lord. digid so, digid ka maka, digid nga, ay mingaw man kayo, may na lang, ana. Di mada. Di mapildi akong makamanyak dahil sa akong nakakita nga mga friends na ko nga na tai chi, nga wipo na tai chi. Abay, tili ka na, day. Guba. So, ikaw narakada. So, ang imong life narada sa Lord. Ay, Yes, loto, ana, entertain og order. Ana na lang. So, diyan na lang padala na lang dayon or kuwaon nila, ana, arabang style, ana. Yesterday. Okay. Alright. So, again, balikan na to tong problema. So, ang iyang buhaton is hinay-hinayon. Yes. Hinay-hinayon. Tapos, dili ni mo hiluan ang lalaki, day. Kung ikaw itong yuya, day, unsay pwede ni mo mabuhat, dili mo hiluan. Dili. Gaad lang kag problema sa imong self. They always, kamo mga yuya ba, naminaw man ka mo, nananaman mo. Always think na, sus ginoo ko, kapin pas 30 mil ang naglakaw-lakaw notes sa gawas, day. Kanay niyang notes ka na pa, mas dako, mas lami, mas baliko, naghangad, nagduko, gamay tamoy, ni Wang, ginoo ko, pula, pinky-pinky, daghang klase bayot sa isdas kadagatan, day. Kung tinuod man jud ka mangingisda, di ka mahadlok na mahundan kag banak. So, day, kadyan lang, gisulti naman yung munta lang ni Chura, day. Unsay pinakalami yun nga, perfect nga Chura para sa kayuya, day. Straight jud nga from top to bottom maura jud ang diameter. Mas straight nga medyo dako jud. Di jud mo bili Dili ka ito mo ginayo ko atong. Di ko gayo pa jud, ginoo ko mang kanuton ta na ba jud. Basta one thing is for sure, dapat syuko ding, not less than 6 inches. Ha? Hal. Ala. Or not less than 6 bayot. So, mag-matter ang Kasi size. So, mag-matter ang size. Yes, sa yuya, yes. Uy, pero you can just imagine ha, atong una na ako'y kuan ka chorba ba nga, dili siya mga 4 kapin. Pero saan man ginaday nga, makuhit man gid ang akong kuan day, G-spot. Di ay? Yes. So, nai-angle nga naabot yun niyang himaya. Yes, mawala siya kalimutan ba yun? Pero kung Mami J, di siya maabot sa 6 inches, mag-ilis, duwa kang balik, daw mag-walk out. Ano nga? Di ka ma-walk out, tanawon sa day hilingon day plancha.
Pagmaglan sa crack, huy Ginoo ko tam sa DSWD murag 1 lane rang dalan dili pwede bayot kinang yun 4 lanes. Oo, pauli sa dong patubo sa dito dai. Kaon sa BSB. Uy, Day, before ka na mabuhian, Day, unsa imong message, Day, sa mga nga relasyon ni first una sa mga lalaki nga nakipag-uyab sa mga yuya, mga labi ng mga straight guys, o ikaduha sa katong mga yuya nga nay mga uyab pod nga straight guys. Sa mga laki o sa mga yuya, dapat kabalo mo sa sugod pa lang. Ang mga bayot manggod marbuang nang may bayot nga nagunahuna nga dayonon gyud sila way laki, bayot way laki jud na may labog bayot. Ang laki na si Rush. I'm talking about straight guys ha. Nasa relasyon ka na sila nakuha nimo, tuyo nimo financial, mga in kind, whatever, basta nalay nakuha nimo. But not you as a person. Amigo siguro, sure. But love you? Yun wala kay Latina. True love will only happen when you are truly in love even when you're having sex. But if when you're having sex is thinking of someone else, where's the love there? Nawala. So, wag na natin lokohin sarili natin mga bayot kahit na babaeng porma mo. Ang mga lalaki na straight, gusto talaga niyan, babae na may kipay. Wala tayo niyan. Ang kipay natin po ay hindi original, taga-baklaran, nasa baklaran po siya, tapok-tapok siya padliton. Ha? Yo. Alright. Sa mga laki, klaruha sa inyong mga youths nga mga gikarelasyon nga lalaki mo nga dili ninyo mahatag tanan nga dili ma-expect forever na amo ana nga panahon kay gikinahanglan ninyo ang bayot period may nang klaruha kaysa maabot pa mog tulpo mas ulaw. Day, thank you very much, Day, nga nakaapas yung ka, Day. Thank you. Salamat para sa sunod. Thank you, Day. Bye. Yan po si Mami J. Wagi kausaban, morgid gihapon. kabalo ko dahil no, wala siya kwanday, gawas-gawas dahil diba siya pangwala siya ng kiki dahil. Kaya bawal ba sa mga senior citizen kayo? Ay, wala igong oras. Isa ka oras at tama nga gala. Para lang medyo pagitin ba. Kato lang again, atong letter sender nga si Angelo. Salamat sa imong letter. O katong ubang nga na yung mga pangutana, mas better gito galing kung amog yung matawagan or makaistorya kita para mas ano. Eh, kung ano, damagod may question like in your age, kano saan nag-start, or if ever, if magsulat lang mo sa mo, you try to complete it na mas as possible as you can para amoy ma-way ba? Correct. Or i-PM lang ko sa Bitok University, ha? Salamat sa intanan. Please, Day, imong mga kwanday, imong mga social media accounts. Ayun nga pala, add me up on Facebook. It's Beshi Lucas Space Wild FM, and also my show here at X-Pac Boys every Wednesday by MBC. And then I would like to thank nga pala North Dragon, Asos Corner, tapos JC La Frozen Goods, salamat, and also CBS. And yun, thank you so much sa mga all of you guys. Imong TikTok, kasi active mga TikTok, no? Oo, at DJ Lucas. Okay. Akong TikTok, TikTok ni Bitok. Nakaka-simple. Salamat katong pa naka-follow, pag-i-follow na ha. Salamat. See you guys. Sa tanan mga naminaw karon sa Spotify. Again, ang among mga episodes, gina-upload na mo sa Spotify. I-search lang ang Bitok University. Ang X-Pac Boys. Salamat. Thank you very much. Bye!